Alang sa mga mamauli o musulod sa nakbayan sa Sugbo, ano nagipagawas nga kamanduan si Mayor Edgardo Labella nga nag-require na sa negative result sa RT-PCR test. Gikinahanglan nga mo presentar niini ang mga residenteng mouliay ug bisan gani ang mga APOR ug 72 oras nga dili pa gitakda ang pagbiyahe. Tumong niini nga mapugnan ang pagkatap sa COVID-19 virus. Aniya ang report. Sa Executive Order 125 ni Mayor Labella, ang mga returning residents, private APOR ug non-APOR nga mobiyahe syudad gikan sa ubang mga probinsya kinahanglang mo sumiter og negative result sa RT-PCR test gikan sa DOH accredited facility 72 oras sa dili pa ang pizza sa paglarga. Samtang ang mga government APOR nga adunay official business travel nga walay symptom kinahanglan nga mo presentar og government ID ug mission travel gikan sa head of office. Girekwaro sa mga travelers nga mo register sa Safe, Swift and Smart Passage Travel Management System sa DOST ug mo comply sa tanang documentary requirements. Kani aron makakuha og travel coordination permit o travel pass nga ipresentar sa dili pa mo sakay sa barko. Ang nasong lakang gihimo aron mag-control ang nagadaghang kaso sa COVID sa dakbayan. Sa pikas-bahin, mitumausab ang kabalaka sa mga nagbiyahe padung sa ubang lalawigan o rehiyon ilabi na dito sa kauluhan nga basin. Maglisod sila og sulod didto gikan sa Sugbo. Sama nining mga travelers nga padung sa Manila nga naghigpit usab sa protokol. Apan matod sa mga biyahedor, mahimo pa sila makasulod kuno. Bisan og wala mo paubos sila sa RT-PCR test. Wala. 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 Wala, sir. Pero nangawa na kanito. Sa ingon ka. Okay ra. Gipauli ako ng amahan. Na-stroke mo to ako ang amahan sa... Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.